Okay, diyan na po sila gamasa ani. Para ni sa buhos haligi sa kurente. Ay. Ang anak di. Karon diyan na jud nagkuy-kuy na sila guys. Para na ni sa pusti. O na nagpusti gipahigda mao na ipabarag dani. Na ilang gibuhan masahan pa nilong no? Buhusan ning saminto? Buhusan pa. Buhusan pag saminto. Kaya aron naligon. Basta kay Merkulis kuno puhon long musiga na kuno ingan re. Awag mahumaning kining buho. Merkulis. Lunes naman no. Mga Merkulis ug labing dugay hoy bis. Puhon pabuton sa Ginoo. Musiga na. Ug dapat gatiwas og taod sa wire. Nagbaga si wawag. Okay, di ay gapas ang tubo kay magkuha na sila, magpabarag na adto og tubo kay para na sa wire, aron magkuryente na. Tuwa na sila guys. Di nagbakang gamay, ma. Nagutan si auntie na ha. Og naghiwa udan og sayote kay magpansit. Ante na? Isagol sa pansit. Pansit gulay. Nga may gulay. Sayote. O, repolyo. Ang lami. Ajid ni ante. Ang sa isagol ante. Ay, ang karning baka di ay. Hinimay. Ang ano? Ang lami Bata na siya. Unod sa karning baka. May isagol. Kani sutanghon pwede ni ante. Di asubo guys, nagugas og gaha. Kay may lutuan sa pansit. Na anang kahinlo man gud aning tubiga, mong ani sila mong hugas ang auntie. Kay may bay sa ibabaw. Di kani sa tubod sa ang auntie si jang juta. Nga daghag tubig ang jang juta sa auntie bisag bungtod na itubod. Okay. Na O direk sanda jung Okay guys, maniod to na. Matang yung mga tuyo. Tuyo. Tukuya ba yan ang ihatod ako? Kaya nakaluto na. Nagluto og pansit. Nagkagsadaan na, naay paklay, naay. Ante, kain lang. Nunukos, nadugo. Kasi nunggu may paklay, pansit. Danil. Tuwa pala ito. Dari ba? Yung pangkong yung pagpasitan eh. Okay, diyan na po sila gamasa ani. Para ni sa buhos haligi sa kurente. Ito haligi po tao to Tubo, ang tubo. Agduha ko na barag na. Ama jintang. Ay. Ang anak di ay. Maguday na. Ay, ginoo ko. Nalaji poste lang. Ako ba di ko kuwer? Ha? Ada. Okay na na. Okay na ning. Okay pas uliar right. Arang liguna jud ni Kol no. Uy, ngano na may tubig Kol? Tubod? Ha? Agi bobuan Kol? Sure Kol. Tubod siya.
Dagang tubig na na. Ano ibubuan mo kon? Para mabasa. Ito, ito. Para mahawit. Awing ano gailong. Minasan po. Tubig ka do. Mm. Tubig kabot kasi siya sa babaw. Humana ang duha na kuan guys. Humana na mabarog. Kani ay katulo. Lawom si Jano. Okay. Ato sa mi. Okay guys, mga na to. Ato sa mi nami lakon. Daghang salamat. Barog mo day. Salamat guys.